na-assist nato sa livelihood program, natagaan nato livelihood program. And two of these livelihood programs is the champion projects. One is the silkworm production in partnership with the DOST-PTRI. Ma'am, naaman si ma'am dari, no? DOST-PTRI stands for Department of Science and Technology and Philippine Textile Research Institute. Sakto ba, ma'am? So, kana siya, no? So, nanatay market aning silkworm production nato. Sa wala nakabalo, unsa ning silkworm production, mao kani siyang katong mga ulod-ulod. Ang kanang kuan sa ulod mo nang ginabaligya, no? Itimbang na per kilo, mao na din na siyang gamiton sa atong mga silk nga mga sanina. And second ini is ato ang hollow block construction, which is ang kining ilang product ni ini is atong gina-market dito sa Balubal, kini atong medium rise building, kini atong Balubal Heights nga housing project kamulo dito, no? Naatay 900 units nga available ni ana and 40 buildings ni siya ang compose ani. So imagine ka 40 buildings unya ikaw mag-provide ana sa hollow blocks. So kini atong humunos karon milyonaryo na siguro ni Ma'am Ani. Aman to si Ma'am Ani. Milyonaryo ana, sig milyonaryo na ni, no? Dato na ilang huwa. So lastly is the improved affordable public mass transport system that includes relocation sites. Nga naman, for example, kini atong uban relocation sites, since the city has no luxury of land, wala naman tay mga yuta diri sa mismo sa sentro sa Cagayan de Oro. And kung naamang galing, bahaunon pa gyud. So ang gibuhat sa city, nag-explore ta sa mga far-flung barangays. Usa niini ang atoang kining pahiron sa lumbia. Tapos ang problema karon, unsaon man nila pag-commute. Kung mag-commute sila gikan sa lumbia, gikan sa relocation site padulong dito sa lumbia proper pa lang na ha, ga-cost na og 50 pesos sa ilang pamility. Then lumbia to Cagayan de Oro proper 25. So, gasto na sila 75 pesos. One way pa lang na. So, two way, 150. Ingana, kalisod ang tawag ani, ang plitihan dari sa ito ang mga relocation sites. And another example of this, in kini atong Balubal and Mambuaya. Ang Mambuaya, mas grabe. Kung kalisod ang lumbia, ang atong Mambuaya, lisod kay mingaw kayo. Pero, safe siya sa ato ang baha. Kagabi, nagbaha, no? Kusog kayong ulan. Ang ato ang mostly affected sa mga kusog nga ulan is ato ang mga piso-piso nga mga beneficiaries. Kay nga naman, some of these piso-piso kanang relocation sites are along the river banks. Ang uban pod ani timberland. So kumingon tag timberland, katong mga duol sa mga bukid, which is a landslide prone area. And kinipod atong along riverbanks, katong duol sa mga baha, no? Karon, labi na ang ato ang natay na identify kining atong IHASER, no? Ug Zonakar, kung diya na sa Acacia Carmen. Pero karon, during the term of Mayor Moreno and in partnership with the JICA, naanatay mga mega dike projects along the riverbanks. Hopefully, makasustain ni sa ato nga dili na ta mahabahaan sa Cagayan de Oro. Mabahaan man galing, pero mubo lang. So far, next. Thank you. So, diri lang ko kutob and unta na atay masustain and ang amo lang sa Community Development Division is tabangan lang ginato ni at least masustain ni nato ni ang ato ang engagement sa housing projects and mostly katupong uban homeowners associations is active na kaayo. Ang ato lang is ang participation na lang sa ato ang mga members. I-encourage ko nato sila, no? Kay mao gining nakalisod sa ato karon kay ang uban grabe atong paningkamot as officers. Kami pud sa chud grabe pero pag-abot sa atong members maluya so lisod gyapon. So unta kini matagaan ni og pagtagad sa atong next administration under ni Mayor Clarix Uy, which is ang among pagtan-aw ni Mayor Clarix Uy is more on community development ang iyang mga focus. So, that's all. Thank you and kurambos nga hapon sa atong tanan.
Thank you, Mr. Oliver Torres. For our second speaker, si Ms. Cheryl Lopez. So after the second speaker, I had then ang reactors. May hapon sa tanan. So, dili ko taga-chud. Naka-blue lang ko. So, as introduced ganina, I'm from Department of Science and Technology, particularly sa Philippine Textile Research Institute. So, nakadungog na bataan na anong PTRI? Kadungog ta sa DOST, no? Nga natin DOST, natin mga DOST scholars, mga paryente, silingan, uguban pa. Pero ang PTRI, in fact, sa akong pag-register kaganina, ay, naadi na siya. So, ang question was, is you exist? Di ay, of course, namin siya. Sige. So, I'll be sharing with you a success story nato sa kwento-kwento kita ini story of the community there in Barangay Balubal. So the sericulture project in Sidorship 4 Barangay Balubal, Cagayan de Oro City. So you can see the photos, mga activity photos na sila already way back this one. My first encounter face-to-face with Mayor was when he received we learned of this group from DOST Misamis Oriental. So, kanang DOST Misamis Atuanan, manggod na siya, ma'am, unsay mga livelihood project for us. So, gi-introduce din nila sa DOST because part-time sa isa ka department, ang DOST o ang PTRI, ang sericulture. Kaya we have been there for nearly 50 years din ha sa Villanueva, Misamis Oriental, going to Claveria. So, if you go, paingon mo dito magpabugnaw sa Claveria, you can drop by sa center na Arab Medinana. So, dugay-dugay na ay dito, medyo nakatago lang kung ano may ka nang wala na kami na siya napansin. Pero naarami dito siya. And then, and after that, that encounter, and I think that was in 2018, then nag-develop, nag-progress, and to where the project or the activities now. So nakadungog na bata og silk. Of course, no, kay nasa China, made in China, kaya itong mga sinina. But nakakita na ta in personally kanang swarms. Naay taga Balubal diri. Ay. Sir, among kwan. Naman din Sir Antonio din he. So, has anyone visited sa Balubal nga area katong giingon ni Sir Oliver ganina nga nay mga ulod-ulod dito? Si Ma'am sa TESDA. So, none of I think yeah. So, with this presentation, mag-adto na kita dito na, tanaw naton sa what is there. So, kini siya nga project as said, murag ikaw ra gid ang mag-click, sir. It wouldn't work on me. Okay. So for this is the whole thing, click this. This is the whole integration of ang atong silk value chain. So gamay lang nga perspective no of what PTRI looks forward. Pwede ma-click, sir, please. Nga kining pagbuhat dahil sa seda, kinahanglan niya mga components, kinahanglan na kay ulod, na kay eggs, yan na kay mga farmers, muna siyang silk cocoon production hubs, na kay mga makina, ang silk processing, so that makaproduce ka og Philippine silk. So, or silk, we say it local silk. Medyo taas-taas ang proseso, kay kinahanglan ni sila together. And then, more than 40 years ago, gipaningkamutan sa atong government, nga magkaroon ta din ani og atong kaugalingon nga mga seeds, hybrids, or kanang mga mother and father sa atong mga worms. Wala tay local silkworms. Kung baga, ato na siyang mga pinangayo sa atong mga silingan nga countries, China, Japan, Korea, ug uban pa, Asia mostly. And then, kinahanglan, ay, wala pa, balikan ako gamay, sir, ha? Kinahanglan na siya nga i-grow sa atong mga farmers. And then, pag nana sila cocoons, so makita nato din, kini mga cocoons, gi-grow sa atong balubal nga mga women. So, man itong ulod, medyo lovely kayo siya nga ulod. If we want. Gikan ining ihang mga naipako-pako, so din hini siya. And then kini nga mga cocoons i-process atong makina, kini makina karon ana din sa atong Misamis Oriental para mag-produce ini nga mga kanang sinulid and then to produce this one. So medyo taas nga siya nga process. So asa man nag-fall ang atong Balubal group. Of course, din siya nga part.
Kay each of this part is very important to the whole value chain. Imagine nimo, one of that components is missing, wala yoy mahappen nga local silk, and we need to have 10,000 kilos a year nga silk. We do not wear silk. Well, we say ang atong silk daw ginasulot nato og KBL, kasal, bunyag og the other L. So, dili siya, occasional lang siya, no? And then may tanga, so why do we have this as an industry? Ang government nato, through ang DOST o ang PTRI, we really made sure nga kanang atong silk masulod sa atong sinina. So kung natay gihimo nga balaod, ang balaod nato is Republic Act 9242 nga ang bawat gobyerno nga mga opisyalis magsulot og Philippine Tropical Fabric. So kana nga fabric, pwede the whole of your apparel or uniform, pwede pod part, pwede bulsa, pwede din ani, like this kind of mask na pwede siya ibutang sa somewhere, no? Pocket man kaya o din ani nga part sa sinina. So kana siya nga fabric involves abaka, pineapple, banana, and silk. So silk is 5% minimum ana siya nga. So dako na siya nga market sa silk. Muna siya nga sa local nato nga market, there is already a venue or a basket nga naghulat ana nga pwede gid nato sa expand ang atong production sa silk. So moving forward, click please, sir. Sige, so pagbuhi nato sa ulod kinahanglan ta og mulberry. And then I think I have to click. Naka-click na ko. Okay na siya. Parang I do not know. Or maybe ikaw. Sige, go ahead. So, kinahanglan ta og mulberry. Ano lang, basic. And then, magbuhit ta sa ulod. Muna yung mga ulod, magka-produce ta ini nga mga cocoon. So, basic lang kayo na siya nga. Pero in reality, medyo laborious day siya. Nga trabaho. Not very laborious. Kaya nga, no, carry kayo siya sa atong women group sa Balubal. Okay? And then, ang atong muna yung makinahanglanon, basic nga mga requirements niya, makinahanglan ta og mulberry plants, mga rearing house kini, balay niya. Atong ulod medyo may kasosyalan, kinahanglan siya og balay. So dili kini ato mga ulod, dili siya gitigway, ha? Kuan ni siya kanang alagaan, nagi siya kaugalingong balay, sana all. O di ba appeal po siya sa CHUD program na siya kaugalingong balay. And then of course, mga materials and knowledge or technology, which mo na siya kami, PTRI, is providing sa ilaha. Dili na mo nga kinahanglan nami mga requirements nga kinahanglan medyo na siya elevation nga kini nga elevation nga range na siya water source kay kini mga mulberry kahoy ni sila uhaw og tubig na mo nang characteristics sa kwan. Tapos land area medyo natago ang isa gisulat na mo din aning attitude o character kay nga maskin kompleto na tanan unya wala ra gid bida po sa farmer or grower daw digid na mo progress atong project. I-emphasize na ako ang attitude kay mo na siya ang very good thing na nakita na mo sa women sa Seedorship 4 sa Balubal. Okay, kinang siya i-click, please, sir. Ayan. So mo na siya ang photos nato of our women group sa Seedorship 4. And i-share na ko ang ilang mga ads. Kana bitang mga problema nila nga reasons para sa ila nga pwede din sila mo padayon. One, ang farm site nila is located in lower elevation. Mingon mi nga gusto mo magulod, medyo bubog-ubo maran inyong kuan kay diya nagingon mi ganina nga dapat 500 meters to 800 meters. Sa mo nang maayo siya sa Claveria, sa Bukidnon, ay medyo high elevated. Nga naman, kay dito kusog permanent na dito ang ulan mostly all year round. Dili man nato maka-irrigate ang trees kay medyo expensive man ta magsigbunyag sa iya, ha? But it can be sustained supposedly kung at least all year round ang atong rain. Kung dinani ta sa lower elevation, init kay sa matanan, nasa certain range of temperature kinahanglanon, medyo challenging kay sa ulod. So one odd is dili mayngon mi sa Balubal nga group nga murag layo ra kanyang elevation. Ang ila is 300 plus lang. Next. Nasa small lang ilang area for mulberry plant. In fact, I think, kung maingon mi, ang counting namo is namoy 1 hectare, wala. Namoy 1/2, wala. 1/4, wala. Pila inyo ha? Pila to ila ha? Few. 1/4 sa 1/4, 1/8. Or even small pagid. Kaya nga it's a housing. Housing man gid siya, no? So dito ra gid siya sa Luyo Subcourt.
dito sa saluyo nga medyo gitigwayan pa sa mga kandig dinha lang gid siguro ta magtanom. So ningon mi sige, try lang gid gihapon amo siya. So it could also be a reason for them not to start or not to progress. Another one is wala sila water source for irrigation. Considering a lower ilang elevation, in fact, because they persist, nga nagtanom sila, katong time nga medyo long ang drought, ang atong mga women and men dito, gibunyagan ginila ang mga tanom, hakot-hakot og tubig, and the reality sa atong mga resettlement area, ginahakot ang tubig. Dili siya available no nga deep well kung mag-well man ganito very very deep well gid kayo or else mga truck and truck o fire trucks coming into the community para mag-bring of water. And they did that. They survived that part sa ilang area. So muna siya ang mga odds for the group not to continue, not to start, and not to continue with the project. But what happened? Look at them now. They have produced the largest quantity of silk cocoons in 2020 to 2021, and that was the period of the pandemic. Pero kini siya, sa ano ni siya, sa Northern Mindanao siya nga statistics namo. Produced the highest quality of silk cocoons in Northern Mindanao. They have empowered many women. And mo ni siya ang among nakita, among na-observe sa ila. The group has been the most responsive sa agriculture farm community. We have a number of them, community na punta sa Tagpangi, also assisted sa DOST but not with DOST sila. I don't think kung na-part sila sa housing, murag dili siya. Nautad yung mga individuals po, mostly sa Claveria and Misamis Oriental. Among sa inga grupo, kining community of women sa Balubal, para sa mo, very responsive and very cooperative. In fact, when medyo 20 years na ko experience sa mga farm extension, kay kinimang kong sa self-production, mis kinwingon mi nga science and technology mi, research and development mi, dili gid namo malimit among self. Nga di ra gid mi taman, walay walay taker, walay farmer. Sumuadto gid mi as far as Bukidnon, Zamboanga, sa Pamangani. And sa among story, maglisod gid mi og grupo, kana maglisod ta og hatag og kana bitang kay makita gid mato nang nagid sila kaugalingon nga dynamics ang cooperative farmers organization, magkagubot sila, magtinulura dan kung may problem, no? So when we had those few meetings, I remember katong dito sa office at Chud, we did our part, not knowing kung unsa ba kaning characteristic ini nga grupo. Sige, we'll try. Ana naman kita sa government work, atong i-try, we will do our part, and then let the community do their part as well. Along the way, nakita na mo nga the community or mayo ko community kining grupo sa Balubal ha, kay I do not think nga the whole of Sidorship 4 is part in growers sa mulberry or sa silkworms. But this group, yun, I think a minimum of 12 of them, and maybe 12 to 20 sila nga grupo, mostly women, have really given the most responsive, the right attitude kay para sa mo para ma-progress ang project. Para sa MUA, they are highly compliant with rearing management technology. Kasi, nagadhan kay mag-experience po, gitudluan na, gitraina na sila'y balay, na sila mulberry, mabut-but gid sila. Na medyo nagad siya kinahanglan nga procedure nga buhaton. Kay kining mga ulod na to, dili, mga buhi manggod ni sila, kung pwede lang baking lang unta, mag-bake kay kag flour, ibutang nimo sa oven, human na. Kini sila, buhi, maapektuhan sila kung magsigig ulan, maapektuhan sila kung maabot ka dito nga medyo puno kay kaog baho. Maapektuhan sila kung mag-aso-aso ka sa kilid. So inana sila ka mga medyo maselan. Kay ang silk, ingon pa sa mga libro, nga it is the queen of all textile. In fact, sa China, o hantod karon si China pagid gihapon ang the best nga maker o producer sa silk. Kaya ilahan ang ginagamit. Okay, so compliant kayo sila. They have the highest form of initiative and resourcefulness. Nakita ginamo all the way through kini nga mga women nga groups. So mo ni siya ang mga best practices nga nakita na mga factors nga na-overcome gid nila ang low elevation nga problem, ang walay water, na-overcome na nila. What they did, gibunyagan gid nila ang tanom for the whole time sa ihang formative year ana nga mga mulberry. Pag makaporma naman gud na siya, makagamot na, pwede na na siya, resilient na siya sa drought, ang mulberry.
magtugso ka ana niya, mahimo nimo siyang tree guard, mas nabuhi pa siya kaysa tree. So inana siya ka proliferative ug inana pod siya ka resilient. Ang imo lang din ha nga pag-transplant nimo sa iya ha, imo gid siyang bantayan nga dili siya maanhan sa drought, di pod siya maulanan kaayo. Mo nang gibuhat sa atong mga women, and they have really said nga, ma'am, grabe namang binunyaga, salamat kaayo te ha. So with that one, wala pa gani tuloy rearing house, wala pa structure nila. Malbiri pag nilang gitanom, we have already felt na inana sila ka-aggressive, ka-compliant, and resourceful, and high ilang initiative. Give value gid kay nila ang government support. They would always say, sayang kaayo ang inyong gipambuhat sa amo, ma'am, kung dili mi magtarong. So with that one, para sa amo, dili gid mo sila give up, nga, ay, di nata ka na bitang, sorry ha, manap sa government, kay ka na, yung mga grupo, ay, badlunganan kaayo, makana, magitanong, ay, nagi mga pasaway na to nga mga kuano, magibuhat ng tanan sa gobyerno, inani, paghihapon. Wala na mo na say sa akin yung balubal nga group. So muna siya ang mga nag-support yun, of course kami sa PTRI, sa DOST, and Should has been with them all the way since the beginning until now. So one text message ra gid na namo, ma'am, maglisod may og deliver sa among mga larvae. Ang larvae man god i-deliver gina siya naka-aircon ang sakyanan, goodness atong larvae social kaayo. I-deliver ana among sakyanan na disgrasya, so automatic si Should available. So ina nakita gid namo, and as well as ang DOST Misamis Oriental nan very responsive gid kay sa ngatanan. Kinakita mo gud namo ang karakter ang attitude mangod sa grupo nga dili ginamo siya mag-give up ba nga okay gid kay ni sa tabangan. So mo na siya. And they are led by champions. Para sa this is my statement yun. Para sa amo the couple na Mr. and Mrs. Arabes, you have really been the champion sa grupo. And we thank you. Makita na ako si Ate Marlene o si Sir kay on the side lagi na siya siguro the macro level. Si young wife, nagi na siya permanente. And in fact, during I think they have grown nearly 10 cycles already. Per cycle, 1 month na siya. And kay kinahanglan mo ng mulberry, kinahanglan nimo siya putlon, iprune nimo, pahulaton nimo siya 1.5 months para mo grow iyang leaves, and kana nga leaves ipakaon sa ulod. Maghulat na pud ka og time, nga imo pa siyang putlon, mo grow na pud siya and pakaon sa leaves. So during those times, kana nga mga times permanente gid ko makadungog sa sila kay Ma'am Marlene Arabis nga. Muna mong gibuhat, ma'am. During sa riring ma'am, ito yung gitulo sa amo, ginani gid namo siya. So of course, dili man gid perfect no, may mga steps nga dili man. But once nakita nila ang sayop, amo to siyang gi-correct, ma'am. Or sir, amo siyang gi-correct, something inana. So kinsa may government office nga moingon nga, unsa man nga grupo. So they are led by champions. And I believe these are nakita namo nga, the attitude or the factors that really prospered kaya made make the group na prosper sa ilang successful story. And we hope that they will continue to be that. In fact, among sa mga sericulture farmers naman atong tawag sa ilaha, sila ang grupo nga tagaan og scholarship sa TESDA para mahimong trainers. So mag-train me starting tomorrow. Among other sila gid ang mag-recommend. Every time they have been visited by Bio Philippines. Bio is kanang tag-iya sa mga sinina da small. Unika iha, sila na ang tag-iya ana. They are the couple ang tag-iya gid sa Bio. Grabe impressed gid kaayo sila sa community sa Balubal nga mga women. Nga nakaadto na sila og Luzon. Medyo na-compare nila ang layo ng ginagawa ng mga maliliit na farmers doon. Ang ganda ng ginagawa, mana sila ng diha sa Balubal. So far, muna siya ang mga success story with them, and we are happy to share this with you this afternoon. Thank you very much. Thank you, Ms. Ching Lopez. Overwhelming kay ba? Sige. Sige. Let me call on our first reactor from TESDA Provincial Office. Nasa likod, ma'am. Okay. Maayong hapon sa atong tanan. Maayong hapon. At least, maayo pag yung energy nato, no? Okay, actually, I'm reacting to the presentation of Engineer Torres, no?
regarding the integrated community development program, okay, towards achieving sustainable and resilient socialized housing subdivision. Yeah, first, I would like to really commend the performance of Jude. They did very well, no? Especially we noted the organized groups, associations, but based on our research, we know that the number of informal settlers, no, ISFs, families, from 2013, 31,000, niabot gid siya og 51,000 sa 2015. Unsa na lang gid ka karon pila na, no? So given that and the our interventions, medyo we really need to fast track. Kay daghan pag yung kaayo, wala pa nato natagaan og ato ang kanang intervention. Naalang ko'y gusto ipaabot katong tulo ka concerns, no, that we need to address because the housing need and resettlement issue is really enormous, no. We are challenged by both the structural and transactional factors. One is that institutional bottleneck na mention gid niya. Nga kadtong magbutang kag tao sa DNR, magbutang kag tao sa BIR. Ngano man, it's because of the tedious processing, no? Ang approval sa mga housing permits, licenses and clearances. So, we really need to address that. We don't need to put in people just to fast track. Meaning paspasan nato ang system. Ang system atong i-correct para mapaspas. Kana lang ayaw only 5 minutes left. And then, na-mention sa niya ang lack of land, no? Nakita na to, daghan kay housing projects, but not socialized housing. Especially sa uptown, dako, kaayo nga mga lugar. Diha, mga Camellia and all this, na mga A-Brown. Pero not socialized housing. Kana is also an observation, no? So we really need to have that, sa urban area, dili lang ang kadtong mga urban people ang ibutang pod. Ang kadtong mga informal settlers gibutang sa Lagyo. Nasa Lagyo, unsaon natong thrive. Kami sa TESDA, yes, we can build communities. We can conduct training, we can inskill you. But where are the enterprises? Wala dito sa community. Muadto gyapon ka sa urban area. That's why most of our ISF are really preferring the on-site relocation. On-site relocation ang gusto kay naaman dito ang ilang negosyo dito man sila makakwarta. That's why our recommendation would be is katong giingon ni Mayor, we build community within community, but not only the city can help. It's a whole of nation approach. I just want to share, please give me a little bit of time. Kana among gihimo sa Kalahaan, Claveria, Minalwang. Ang Kalahaan, no man's land siya adtong kuan sa rebelde. Gibalik na karon sila. Gibalik. Giunsa na mag-build balik ang community. Whole of nation approach, tanan, gobyerno, mga opisina sa gobyerno nagtabang. Ang TESDA, yung role, is to train them how to build their houses. So, gitrain naman sila sa carpentry, masonry, so naayo balik ilang balay. With that, gitrain din naman sila, unsa na pod ang sa livelihood, no? Unsa on panginabuhi. So nasugdan dito sa kantong maingkag agriculture. But then again, going back sa syudad, parang it's not really that feasible nga. Pwede lang ta magtanom sa atong relocation sites, resettlement sites, magtanom-tanom dito lang tamukot lang. But there is more than that. No, we need more than that. Manang kinahanglan nato whole of nation approach, tanan na lang ato ang mga kung naay concerning offices nga pwede nato makapatabang ipatabang ginato. Another thing is we are so reactive. Why we are reactive? We act after disaster strikes. I noted, giingon ni Engineer Torres, wala giday klaro nga city development plan. Wala'y plano. Kinahanglan gini nato siya. We anticipate, especially those located sa disaster-prone areas. Kabalo naman ta na ay disaster-prone areas, so planuhan na ni siya daan, plan ahead for them. How the community will thrive, no? So, community development nga align dito sa city development plan. Okay. And gi-highlight man nato ang kaning resilient, pero ang safe community is most important, no? We safeguard families and communities. Kanang atong giingon nga emerging health and safety concerns also. Kaning emerging health and safety concerns, the increase of spread of
pandemic, no, is very alarming. Also, labi na sa highly dense communities, abay-abay ta diha, no? Lisod pod og kuan. So, we really need the help of other agencies. Mo go into digitalization na ta para dili na kinahanglan ta mag-adto pagidis opisina. No, pwede na ta mag-online, mag-apply mo online na. That's what we are doing already in TESDA, no? Kung gusto mo mag-apply, you can enroll online. Natay online program. So mga inana, so we would like to appeal to all the other concerned agencies also to help out na ato ning maplastar ang ato ang to attain that sustainable, resilient, socialized housing subdivision. I think my time is up. Thank you very much for your time, for listening. Salamat. Thank you, Ms. Cherry. Our second reactor, Ms. Coco of CDO TVI. Maayong hapon sa tanan. So, nakita ako lang reaction is ako pong i-connect kaganina no sa framework nga I'm sure kato nga mga framework gipakita ganina dito sa plenary nakita na punto sa kadaghanan. So, kung moingon ni tag resilience dili lang kay kani atong housing and shelter no naa pa di ay kaning livelihood no livelihood. Then kung moingon taog livelihood dili lang po di ay nga daghan ang pwede nato nga ma-venture mahuna-hunaan. And then naapoy katong community-driven nga development, public health, planning and urban development, and social protection. Ang ako lang i-challenge sa tanan, no? Daghan man gyud dinhi nga mga officers, mga presidents kasagara sa ato ang mga homeowners association. Paunsa nato nga katong ato ang kaning resilience bitaw, kaning being able no sa tibok community nga makatindog no bisan unsa man nga mga shocks or whatever events nga makapatambling sa atong komunidad. Paunsa nato nga masabtan sa kadaghanan nga mahinungdanon ang social protection, no? Usa lang ni siya ka concern aside lugar sa livelihood nga dapat pa nato i-explore. Pila ba sa ato ang mga membro, ang member sa SSS o pag-ibig kay og member sa mga cooperative nga naa salay access to credit, access to insurance. Kay dako kaayo ang kanang labangunon nato no sa social impact sa kaning relocation o ganina gipresent pud ka ganina nga pila pa lang ang na-address no nga na-relocate na apatay mga about 22,000 pod ka mga households or families na wala pa ma-relocate. So kadto sila i-address pa to ang ilahang adaptive capacity no para mo grow ang resilience nila. And then sa mga relocated na po dayon pila ba sa atong mga membro ang aktibo sa mga cooperatives nga nagahatag og access to credit, no, og insurance kay kinahanglan gid na siya. And then sa livelihood kaganina pod sa gipresent ni Dr. Karaos naka-mention to siya og which is relevant pod no sa amo sa TechVoc. Naka-mention siya og kanang i-develop ang construction skills sa ato ang mga members, community members, para sila na mismo ang mo-build sa balay. So, gi-mention ganina ni PDGG sa TESDA, nga daghan ni siya nga mga opportunities, no? Pwede mo enroll ang ato ang mga kalalakinan o kababayinan sa lain-lain nga mga skills, carpentry, plumbing, construction, painting, tile setting, sa TESDA nga mga programs, para nga makabaton sila construction skills and then matrain sila sa construction contract administration. Na sila na mismo, grupo sa mga construction workers nga naa sa komunidad, sila na mismo gyud ang mangontrata. And then aside na project management and financial management. Gwapo ni siya nga opportunity na raise na sab ni sa amo as a should. No nga for example sa Balubal kung namang ga expansion din ha ang mga contractors gikan ra sa mga membro, kooperatiba sa mga membro, no? Mismo siguro ang inyong mga HOA, you build from among yourselves the skill, akarami itong i-gather ninyo kinsa may naay management skills para nga maka-engage anang project management good nga construction sector nga
manage sa proyekto. Murag gyud piyang in-engineer gyud, no? Makabaona mangontrata ang ato ang mga residents para lang gyud nga ma-diversify ang ato ang livelihood. Kay usa man gyud to kaganina, livelihood gyud ang concern. So kana lang ang ako ang kanang challenge no sa mga homeowners, nga mga association officers and members nga atong tabangan ang chud. Kay dili lang man ang ilahang i-address ang mga concerns ang kaning sa resettlement areas, even pa man pod katong wala pa na-relocate. Kana lang siya, daghang salamat. Thank you, Ms. Coco. For our third reactor, Mr. Absidi of Makapaya Relocation. May hapon sa tanan. Ang ako lang na bantayan kanina, kini dugay na gyud kay nga problema labi na sa mga resettlement areas nga nabiktima sa sindong. So ang kining education nga gisgutan ganina nga adunay ipahigayon nga mga child development center. So tinuod na nga naa, pero pag abot sa pag mo graduate na kini sila sa daycare, ang problema ani nila kung asa na sad sila mangiskwela. Ilabi na kay ibutang lang namo sa amo sa Makapaya, sampo lang ni namo kay kini siya sindong resettlement man siya, no. So naa na mi daycare dito, daycare center unya naningkamot ang HOA, ang opisyales, ang barangay nga adunay ipahigayon nga elementary school. So karon naa na mi elementary school from grade 1 to grade 6. Dayon naa na sad mi kining naningkamot na usab ang HOA nga makatukod o para lang sa grade 7 to grade 10. Karon nga ang among multipurpose usa sa among tapukanan gyud diha kada meeting. Nagamit na siya namo para among ipagamit sa elementary school. So natukod dito duha ka classroom, ikatulo ang amua, tapos naa nami 350 ka mga estudyante. Grade 6 grade 1 to grade 6. So ang among hangyo nga tagaan mi tugay na ninamo nga hangyo sa CHUD, sa LGU, sa Cagayan de Oro, ang City Mayor Oscar Moreno, nga kung pwede doon na may luna go dito unta, pero ura og dili daw makaya ang presyo. So ang amo nga problema nga ang atong giingon nga quality education. So unsaon nato paghatag og quality education sa atong mga bata nga yun ani nga wala magani classroom nga insakto o walay mga pasilidad nga insakto para sa atong mga anak o atong mga kasilinganan nga mga kay ang sa Makapaya duha naman gud diha ang resettlement, ang Bayanihan Village Phase 1 o ang Bayanihan Village Phase 1E. O usa sad sa problema po dinha ang kining transportation. Gikan pagsugod pagyud namo pag-relocate dinha, walay insakto nga dalan, walay hangtod karon, walay transportasyon. Adunay mga programa sa gobyerno nga kining TESDA program. So maglisod ang among mga beneficiary nga mo eskwela diri sa ubos kay ang plitihan dako kayo. So tinuod dool ra na siya sa city proper, pero ang gamit nga sakyanan habal-habal. So 50 pesos padulong sa pag naog nimo 50 pesos, pag saka nimo 50 pesos, diara kataman sa Pogon Market. So kung maadto ka pa sa panalitan manarbaho ka, mugasto pagyud ka.
og dako. So ura og ang mga beneficiary namo didto ragalisod gyud sa panginabuhian kay ura og napagyoy mga kakulangon nga wala pa gyud nahatag sa atong gobyerno. So ang amo sang problema po dito bag-o lang kining ang among tubig nga medyo sa una 24/7 ang among tubig dito. Pero karon na sa kada adlaw aduna na lang siya isa ka oras nga mo agas. So alas 6 sa buntag 30 minutes, pag abot sa alas 6 sa hapon 30 minutes. So aduna kami na-approve sa DOLE nga dugay na namo nga project proposal nga water refilling station. So kini siya bag-o lang na-approve last week. So unsaon na mo pag serbisyo ani nga ang basic nga kinahanglan sa tao murag lisod man kaayo. So kini lang siguro mo ipaabot namo nga napagyudaghan mga problema sa mga relocation nga wala pa gyud na tagad. Daghang salamat. Daghang salamat, Mr. Absedi of Makapaya Relocation. Okay. Sa atong mga participants, andun na ba ko may mga questions? Okay. Sir Roger of Buena Oro Homeowners Association. Pwede ra dito, sir, magtindog. Okay, good afternoon to everybody. I'll have to direct this question to the second speaker. Aside sa balubal nga inyong gitabangan, is there any other activity from the urban poor that you are willing to help? Thank you. Thank you, PDG. Sir, may hapon. Right now, concentrated lang kita sa kuan, dito sa Balubal. Pag naay mga mabalaan na mga people who will be, or community interested, willing lagi kayo mo extend sa ato mga services. Still, ang amo anis kurambos, gigihapon siya. Mangita gid mi ka kurambos. Kung appeal siya sa SUD, itap na ang SUD or city or kuan LGU, and then DOST Misamis Oriental. So, at this time, din sa Cagayan de Oro, natin community sa Tagpangi, and then, napod, kana din sa Balubal. Thank you, Ms. Ching. Sige, sir. Pakisulti sa imong pangalan, sir, and kung asa kagikan. Maayong hapon sa tanan. Ako si Tyrone Octobre, diya sa Tibasak, Balangay, Pangandoy. Namoy problema sa Balangay, Pangandoy nga amo nagihatag dito sa Tiyod. Ang among area, gamay raman na siya. Nangayo kami og isa kalat diya sa Balangay, Pangandoy, among himuon og opisina. Gamay lang nga lat, pero among sulatuan na dito sa Tiyod. Ang ako ipasabot na lang, dugay-dugay naman to, willing ba ang Tiyod muhatag ka namo og luna nga gamay para sa among opisina? O ikaduha, kami nga nagpaabot namin nga ang among yuta diya matagaan itutulo. Naanagin na siya. Ang ako lang ipaabot sa inyo nga mubayad mi, amang madawat mubayad sa opisina sa inyo sa government, aba sa lubo o sa asesor. Ang ako lang yun ipasabot sa akong mga katawad na mangutana ko dito nga ami dapat mubayad sa among ipoyan diya nga pila ka square meter. Og naman na siya nga expiration kay uban wa pag nakahatag. Nga mo lang rugan na naman sa among kapasidad nga mubayad mi para tax declaration na siya. Ang among ibabuot ipasabot sa among akuan kano sa ang expiration og pila ka tuigan nga kami magbayad. Dagan salamat. Mura na siya.
Sige. Tawgon ako si Sir Robert. Or, kinsa man ang magtubag ato nga concern? Si Oliver? Sige, maayong hapon usab no. Although dili ka na siya direct sa amo na section, pero ang pangutana ni President Octobre no nga willing ba ang chud muhatag sa kanang luna? Of course, ang chud willing man gyud ta mo hatag. Problema nato ani is unsaon nato paghatag is unsa ang mga proseso para mahatag ni sa inyo ha. Ang amo lang sigurong concern is nakahatag na ba ta og project proposal kay kung atong nahatag dito is letter lang then walay follow up basin og na kuan na to sir tungod sa kadaghan di gid mi mo deny ana no nga kanang gakakuan na ang mga reklamo sa chud kay sa kadaghan karon labi na karon 73 ka resettlement areas ang atong gina-manage dili gyud tanan ma-accommodate mangayo lang gyud may gamay nga pasensya ana no. Pero kanang ato ang question is asa ta magbayad. Siguro kay government land man na siya no murag ambot lang kung wala man siguro tay angay bayaran na kung naaman galing didto ta magbayad sa mga sa processing fee. Ang uban naman ko, sir, nagbayad na sa lobo per square meter. Oo. Sa diya kuno sa Obo na sir, Obo. sa lobo sa Lamo Revenue siguro. Commission. Oh. Sa Lamo. Okay. Lumo. Lamo sir, Lamo. Land Asset and Management dito Office. kuno nagbayad sila ang uban pa. Unsa ka tinuod nga magbayad gyud kami sa among gipuy-an nga lot og na ba na sa expiration nga among pabad how many years kay mura kang uban nagdaring tagbayad ang uban sa installment basis. Okay, sige. Ang kanang Land Asset and Management Office mo na ang atong office sa under na siya sa city government gyapon no pero dili under sa CHUD. Sila ang in charge sa atong mga piso-piso program when it comes to individual titling. So, ang kana atong pagbayad nakabase na siya sa cooperation sa beneficiary. So meaning wala siya expiry sa karon. So kung kanus mo lihok ang beneficiary, of course dito ra pud siya matituluhan. So kana lang and katong naibayad, naagid na siya bayad. Of course at cost lang siya. So kung unsay pagkapalit kani adto nga presyo sa inyong yuta, for example, napalit siya 1990s pa. Pila may cost ato 200 square meter pa. So ang inyong bayaran kadto lang 200 square meter. 200 per square meter times sa inyong gi-allocate sa inyo for example 60 square meter. So kana lang inyong bayaran. Almost mga 6,000 lang inyong bayaran ana. And ang processing sa city government na. So kana lang. Okay sir, daghang salamat sir for Okay, sir. explanation. Okay sir, thank you. Thank you, Sir Oliver Torres. One last hurrah. Sige ma'am. May ngapon sa tanan ako di ay Ikaduha na lang ako. Josephine kinsa day ma'am? Sige. Josephine Inobio sa Makanhan. Concern lang nako ma'am sa pagkakaroon ng good kay ongoing gitrabaho ang sa mga SM sa nagalan sir. At tubig pabagsak paingon sa amua, paubos. Nakaroon ongoing gitrabaho ma'am gyud naasa. Dapitan na ha. O da sa Manrisa ma'am, dito ko napaingon sa amua. So kami dito mabakbakan sa tanan tubig. Unsaon na mo na ma'am? Di gina ko katubag. Si Sir Oliver Torres. Sige, murag dili gyapon na concern sa amo kay mostly community development gud mi no. Last 5 minutes, kini lang, ang kana nga mga concern, pwede na nato ma-raise dito sa ato ang City Engineering Office kay murag structural na siya nga mga hisgotanan. I-letter na lang ma'am nga ngadto pa dun sa City Engineering Office. Sige, thank you. Thank you si Ma'am. Sige. Last Diane. Hi, good afternoon everyone. Last- Representing Pamana Hoa. Ang question lang nako i-address nako sa na-mention ni Sir Oli nga kanang
sa asa akong observation sa akong karon is murag ang mga housing programs sa katong mga resettlements nga gihimo sa government, murag outpouring kaayo ilang ang tabang niya. Mo na nga question nako karon isa ingon si Sir Oli, nanay mga tao gibutang sa DNR, sa BIR para ma-fast track ang processing. So, tingay na outlook ang kanang pareha sa amo nga informal settlers long ago pa upon the conversion sa among land. Pangutana lang, naapod ba mga tao from CHUD nga gibutang para ma-process ang among conversion sa among land? Thank you. Si Sir Olin. Sige. Sa hisgutanan sa land conversion, lisod na sa dako na siya nga hisgutanan, no? Para lang pud sa tanan nga nasayod diri. Mahugid na po ang problema ni Ma'am Al, no? Sa mostly sa makanan kay nga naman ang kini atong makanan is classified as timberland, pero ang iyang actual nga usage sa yuta is residential naman. So nganong timberland pa man siya. So ang kana nga hisgutanan pwede na nato ma-raise dito sa Congress kay og kanang atong gitawag na kung naatay mabutang na mabutang na employee dito sa conversion, and of course ang atong conversion dito na siya sa DAR nga hisgutanan, no, sa Department of Agrarian Reform, muagi pod na sa ilaha sa ilang tawag ani kini ang Agrarian Reform Officer. So dako na siya nga hisgutanan, and hopefully ato nang ipasaka sa karon nga mga administration. And sa first district, ang atong pwede makuha na is si Congressman Lordan Suwan. Pwede na ito na mapasaka. So, kana lang. Thank you. Sige, for our last question and comment. Good afternoon, everyone. I'm Verna Lanyuhan Valyar from Habitat Unity for Humanity, Kalaanan. Concern lang nako. This is in regarding the ordinance katong agreed sa cancellation of award. I'm very thankful na gitakadig ngipon sa CHUD. Ang effect ani sa among association is right after that na ay nahitabo nga retrieved house lot retrieved by the CHUD and installed another occupants. Dako to sig impact sa amo kay during our assembly, attendees are increasing almost I will say that it's 70% sa attendees. So ang ako ipaabot lang is to continue sa kung unsay mga ordinance is tagana tungipon. It's not the interest of the officers or my interest to be retrieved kung kinsay wala diya sa mga houses. Pero kung ang ordinance man god kung tagan og gipon, then kung ingong taga-gipon mo adto gid ka sa area kana makita sa mga association household members nga tinuod gid ang ordinance. Kay kung dili na siya mabuhat, ang mga tamangod sa mga members sa association, we go na sila, dili na matuman, mo gyapon ang ordinance lang na. Like a child, kung ang bata, ingno nimo nga, I will give you an ice cream. If you will not give an ice cream, ang bata dili buto sa imo, di ba? Kana lang, I hope kanang padayonon sa CHUD and we are supporting continually to the CHUD and LGU. Thank you. Thank you. So, okay. Sige, i-recap lang nako kadali ang atong nahisgutan from the presenters, reactors, and from our participants. So, there are 3 points nga akong nakita for the kaning sa Corambos. So, based on the Urban Development Housing Act of 1992 that to provide decent shelter, it has also mandated the local government to also provide basic services such as livelihood, katong mga concrete nga mga roads and facilities, and also the capacity building of the homeowners associations, na especially the officers. So, diri nakita pod from our external partners, actually mo gina ang ilang feedback, no, nga attractive kaayo ang relocation areas. So kung mag-istorya mi dito sa mga mga potential partners, murag mas dali siya nga makig-partner sa CHUD because it is located in one area and it is organized.
And it has stood in mobilizing and organizing of beneficiaries. And then second, ang kaning the additional source of income gikan sa katong na-mention ni Sir Oliver nga katong labi na tong UCHG, the Urban Container Gardening, nga nagdako kay siyang tabang during the lockdown of CDO. Kay pinakalitra to siya, maski ang feedback po dito sa community nilang Sir Abside nga kuan kanang nakatabang tong mga pitchay nga gipananom. Kay labi na sila problema sa aside sa transpo, di na gyud makalakaw no sa gawas katunga time. So additional source of income but also has become a venue to have regular source of income without going outside of CDO. This is very true to our concrete hollow blocks na mga molders. So most of them, there are 12 to 15 nga molders. Most of them, trabaho sila sa Zamboanga City. So gakalayo sila sa ilang family, but with the opportunity of kaning mid-rise building nga sila ang major suppliers that needs 11 million, I think, of hollow blocks. Nakuan sila, na sila regular income, and despite the pandemic, nagyapon sila source of income. So kana siya. And sa dito pod sa balubal nga experience, mas productive ang ilang oras. Kanang dili na sila ilang mga activities kay dito na sa kanang pagbuhi sa ulod, kanang nanagi makita gid namo ang ilang dedication pod. And dili na sila mo adto sa magmarites sa mga silingan. So inana. So more productive time. And they have also built kanang mas nag-strong ang ilang relationship as community members of Balubal. And then, ang the third, na-mention ni Ma'am Ching Lopez, ang attitude gyud sa community partners or the community beneficiaries. So, ang Kurambos, ang government services, there are daghan gid kaayo serbisyo nga maka-benefit ang mga community members. And especially those directly handled by a department from the LGU, such as kaning sa CHUD. Ang most of the concerns lang gyud with the partners and with the implementing agency kay ang kanaliging attitude of the community beneficiaries, no? So dili malikayan nga when you say you have government funding or government assistance, there are some beneficiaries ang ilang diretsyo dayon nga mahuna-hunaan kanang entitlement being the beneficiaries without kanang walay paglantaw nga responsibilidad na siya para ipalambo ang assistance, not for dili lang para sa pipila ka tao kundi as a whole community. So dito sa katulaging base po dayon sa kuan sa Balubal experience and the experience of Oliver's team, diha nakita nga kung transparent ang transparent ang government, and then transparent ang community beneficiaries, there is a high possibility nga maayo gid ang dagan sa sa projects and assistance. And even those who have good practices or good performance of projects, they are also being recommended for additional assistance. So, mauna ang hagit pod sa kada homeowners associations to also kanang panglantaw gyud nga komunidad, no? Dili siya exclusive kundi kanang inclusive siya. So katong na-discuss dito sa conference 1, kung gisubay ninyo katong people's process,
dako kayo ang factor nga involve ang mga tao. So meaning dili lang pipila ang kuan naglihok kundi ang tibuok gyud ba ang paglantaw kay para gid sa kaayuhan sa kadaghanan. So kana pod based pod sa among experience nakita pod na namo sa aside diha sa Hollow Blocks o Balubal. Maski ang uban kay kanang rice ra ang ilahang kuan, ang ilahang livelihood, pero padayon gihapon karon tungod kay muna ang ilang paglantaw nga gusto nila mas makatabang pa mi ma'am sa among mga silingan, mga maka-avail pod og mas barato nga kuan nga rice. Kay kanang basic man yun no ang rice. So kana, and for our next part ang paghatag sa token to our presenters and our reactors. So a round of applause di ay para sa atong partners and sa mga homeowners association. So dili siya sayon pod no for the past 4 years being department sa City Housing and Urban Development. So mo pod to, you are part of the achievements and para sa mas exciting pa nga part nga sumusunod nga administration. Sige. Tawagon ako si Ma'am Nene o si Ma'am Lulu para ihatag ang token sa atong presenters and our reactors. Paliw ka ni sa stage si Mr. Oliver Torres, ANP, sa pagdawat sa imong token. So tindog din ka dito kay mag-picture man ta. Sige. Si Ms. Cheryl G. Lopez of DOST PTRI. You are one, ma'am. Sige. For our reactors, PD Marigold Cherry Garrido of TESDA Provincial Office, Misamis Oriental. Miss Roxanne or si Ma'am Coco Tandang of CDO Technical Vocational Institute. And third, Mr. Agustus Absidi of Bayanihan Village Phase 1 HOA in Makapaya. Sige. Sige, okay na. Sige, salamat kaayo og mubalik na dito sa dakong session hall para sa last part of the activity or the conference. Daghan kayong salamat. Sige. Magstay pa lang daw sa diri kay wala pa na human ang naka-assign dito sa Big Conference Room. So enjoy your snacks.
division of the department started with the data coming from the Estate Management Division under the City Planning and Development Office and the Local Housing Board of Cagayan de Oro, with a total number of 34,898 informal settler families, which was then translated into the local shelter plan. The main recommendation of the local shelter plan was to establish a department that will handle the housing concerns of the city. By 2015, the first housing summit was held, which produced a 7-point agenda for the city to prioritize housing programs which will address the number of informal settler families and the incoming population that will inhabit the city. With such ideas in thought, the City Housing and Urban Development Department was born through City Ordinance Number 13175, Series of 2016. The vision of the department is anchored with the city's agenda as a strategic and prime development hub of the South, a city managed through the good governance with an empowered citizenry that thrives in a highly competitive economy and progressive and inclusive future. The department also has its very own mission statement, which aims to do the following. 1. Provide decent shelter to underprivileged and homeless Cagayanans whose lives are economically challenged. 2. To strategically provide tenure and empower communities for sustainable development. 3. Provide inclusive resettlement areas. And 4. Inspire stakeholders and communities' participation for humane, efficient, and transparent participatory governance. Under the present administration's 8-point agenda, housing has been identified as not only a social development objective, but more dynamically a driver for economic development, with its goal being the strategic relocation of residents in high-risk areas and informal communities, serving as the catalyst for the development of new growth areas. True to its intention, the city has set its sights on acquiring new lands for housing development within the 2 identified growth areas, Uptown West and Uptown East. As not only a social development objective, but more dynamically a driver for economic development, with its goal being the strategic relocation of residents in high-risk areas and informal communities, serving as the catalyst for the development of new growth areas. True to its intention, the city has set its sights on acquiring new lands for housing development within the 2 identified growth areas, Uptown West and Uptown East, specifically barangays Lumbia, Pagatpat, and Balubal, not just to spatially decongest the core urban area downtown, but to primarily spur and distribute the development. The City Housing and Urban Development Department, composed of the department head, assistant department head, and the 4 divisions, which are the Administrative Division, Urban Development and Planning Division, Land, Housing and Emancipation Division, and Homeowners and Community Development Division. Under the Administrative Division are the following sections: Program Development and Records Management, Human Resource Management and Development, and Finance Management and Support Services. Under the Urban Development and Planning Division are the following sections: Urban Planning, Application and Profiling, and Information and Communication Technology. Urban Development and Planning Division, as the department aims for
resettlement or housing with preferential option for the informal sector families is a key component of the city's urban development. Here are the following goals for this division. First, engage in comprehensive urban and housing development planning and management with other departments of city, housing line agencies, and stakeholders in the implementation of the local shelter plan. Second, ensure the identification and profile of the qualified informal sector family beneficiaries and initiate organizing of homeowners associations in engaging their housing project for financing. Third, establish information and communication technology component of the city housing and urban development program. Under the Land, Housing, and Emancipation Division are the following sections: Land Acquisition and Banking, Housing Development, and Emancipation. Land Housing and Emancipation Division. Strengthen land acquisition and banking for the city's socialized housing program that will address the informal sector families' urgent need for relocation. Efficiently develop acquired lands for affordable, resilient, and livable socialized housing projects for the city's informal sector families. Enhance and institutionalize the distribution of land titles to the beneficiaries of the city housing program. Under the Homeowners and Community Development Division are the following sections: Human Resource and Organizational Development, Community Services and Estate Management, and Social Entrepreneurship Program. Homeowners and Community Development Division. Develop and capacity or train community leaders in each of the 53 homeowners associations to sustain their development. Establish a communal livelihood program in the potential homeowners association to help uplift the family's income and quality of life. Last but not the least, manage and develop relocation areas' basic services and utilities, as well as their peace and order.
consultant for the Hapsay Sapa Waterways Project of Cagayan de Oro City, Sir Patrick Gabutina. Sir, let us welcome Sir Patrick Gabutina. If you recall now, the project na Hapsay Sapa has been awarded by UN Habitat. Mayong hapon. I was struck by the presentation of Dr. Simene, and I would like to react on those things, no. And I would also be reacting, and I would be coming from my biases on Hapsay Sapa, no. This is my program, and there were just a few points, no, that she mentioned, and cooperation between all of the stakeholders is very important and crucial, and we would like to cite our key areas in Hapsay Sapa, no, when we implemented the rehabilitation of Bitanag Creek. Cooperation among and between agencies was very crucial. We talked to the PWH, we talked to the private sector, especially Katkay and SM, and we talked to the academe, no, USDP and Xavier, and it's very good that everybody cooperated, tinabangay ang tanan, and we were able to do a little improvements sa Bitanag in that section near USTP. And it's a small project, but it represents a bigger picture, no? Because it's a microcosm of what's happening in the other areas of the city. And also, key also is, especially in the light of metropolization and understanding and cooperation between agencies, LGUs, is very important, and those were one of the stumbling blocks in Hapsay Sapa and in the implementation of the project, because a lot of the agencies have their own priorities, and a lot of the agencies also at first didn't communicate with us. So what we did was we were more aggressive in talking to them. We reached out, and then we knocked on their doors, and then in fact we invited ourselves into their offices so that we can present those things. And I think that's very important, because if we do not make the first move and we do not make the first steps, those things that we did in USTP, in Barangay 22 and in Barangay 26 wouldn't have happened, no? So what I'm trying to say is that cooperation among agencies and all stakeholders is very important in enabling the communities to be able to stand by themselves, and also to be the change makers and not government do everything, because that is what we want to